bukid. Lahat kayo. Ninyo, kay bunga, kay lubig, kay bunga. Kay kawit, kay bunga. Ito ko sa mga kawat ito ko kay. Ang utan ko, tigil ka mong tikahoy ito. Ako kumatun. Ha! At tugo, mga ko. Ha! La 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 la, la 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 la, la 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 la. Lol, ala, may kamunggay. Manguha ko kamunggay, sakto. Tambal ko kaguto ba ni Ron? Ako ang kamunggay, magkawat ko. Ay, hinahinay ko rin kong sakit. Pasunok ko. Hay! May tao. Lah, kinsa man mga kamunggay diha? Kamu kaya ng bata mo mo kita anak. Malipayon kay day nang mga kamunggay sa musilingan. Tugur si guna akong sakpi ay. Karon kayo okay di ko ba? Hoy! Di nagikan. Ano ka kamunggay eh? Ano nga ka kamunggay? Ha? Ano nga ka kamunggay? Sa mga silingan. Kaon ba kaon ka? Ang laka do, sumbot sa silingan do. Utan kay kada. Huwag kong ngawat ko. Kumawat na sa kita ang tika. Huwag kong ngawat eh. Kumawat. Ako rin. Klaro anong mga kamunggay kita Ay, tika. ikaw ang ngawat eh. Wa manong sa tinitawagan na. Ay. Mga. Oo nga. Huwag kong ngawat eh. Kumawat. Klasa mo ka. Taga kaputhaw. Iyon mo rabot ko, nabot mo ka diri, mo ka kamunggay. Ang mga igutuman. Kung ka taga sumpan ulit na uli. Itaw, nakuli na. Pag di kada. Ha! Nailad. Nailad lang. Taw, akong ginan. Nanguha ako. Wa ko mangawat. Uy, inyo pa. Nay manok. Nay kamunggay. Sabaw nindot kay. Nindot kay sabuan ang manok. Akong kawaton. Posto. Nay manok. Nay kamunggay halino. Hoy! Ha! Kana, di na kita. Kawat na kita tinuod. Nagtuo ka o. Designer ako. Ulit ka. Obserbahan na ako yung lihok. Ano ang bata sa manok? Wa ko nangawat. Ako rin kita. Okay. Kuan ba ka na? Kawat ka. Okay, kita. Okay. Taga sana, taga. Taga kuan mo. Kaputaw. Putaw. Na ako idea ni mo. Na, juga mong awat. Ayun ang manok kagamay rat ina murag sala. Kana kung kwartaw ka ng dako. Oh. Ng balay ay. Ano yung tawag ni? Sige. Sige, atuon ako. At tuon mo. Ya tagay ko kung mo ha. Oh, pila man ko. Basta kanang balay dia kanang sa kakaya sa gid. Ah, Kanang kwarta. Saka Si ko sa gid. Uy tawag dia. Siman. Ay, nindot ko. Siman. Siman luluko. At ito, Dini na nga. asa mo ko agi? Dia lang. Dili ko agi. Nihinay ko. Ari sa kuan niya. Ayak. Hala, mauning gingon sa tao na dako kay balay siman. Akon sudlon, akon kawaton. Nagpatuog yung karahaw ay. Ang kanang balay yung kawatan o si kibaw nga. Kanang gate. Anay wire dia nga igiyag sa kanya. Makirig na siya. Tagam ginatawanan na. Ang tanaw na ko dito. Papamin ko, nadagkakota. Ako ni sakon. Sakon ko eh. Kamunggay. Ibutan na kamunggay. Kay malabo ko ron, malabo. Harta. Kung madato ko. Madato ko. Kusab mo pa. Riban ko sa buhok. Kung madato ko. Magwapo na niya. Dili niya ito. Kailan akong tawana. Ito pang ganyan ha. Way. Ibigin siya. Saka ko. Tarong ko kayo. Ibigin siya. Tarong ko. 1, 2, 3. Hala! Ano ba na? Ano ba na?